Huwag gansang balay, hapit na matumpag, nahatagan og mas tarong nga kapuy-an. Nahimo kini pinaagi sa #SpreadKindness sa pipila ka mga netizens. Si Lian Singkulan sa report. Sa post ni Apple Ra sa social media, makita ang sitwasyon sa kapin 70 anyos nga si Emilio Ababon o mas naila nga si Tatay Emilio diha sa Barangay Kadulawan sa lungsod sa Minglanilla. Katumpaguna ang iyang barong-barong ug kinahanglan pa siyang mukamang aron makasulod ug makahigda. Ginama kini sa mga retaso nga kahoy ug tubo samtang ang bungbong, sako ug mga plastik. Apan pinaagi sa tabang sa pipila ka mga netizens ug saway pagduha-duhang paghimo sa #SpreadKindness, mas ni arang-arang na ang kahimtang ni Tatay Emilio. So far, karon okay naman, stable naman si Tatay Emilio. Naana may nga nitabang sa iyaha, naana po yung mga tawag ani, naana po yung mga ni donate. Nagbayanihan sila aron makapatukod og gamay nga Pinoy-anan alang sa maong senior citizen. Ang Pinoy-anan nga hapit na matumpag kaniadto, nindot na og atop ug bungbong. Ug kun kaniadto, kinahanglan pang mukamang aron makasulod. Karon hawa na og dakog kapahuwayan nga tarong. Ni-message lang sila nako that night nga voluntary wa sila ibayad, di sila magpabayad. Mutabang sila pagtukod sa balay ni Tatay Emilio. Kani sila mga uban na ni construction workers nga wa na pud trabaho ba, nakatambay lang pud niya. Ganahan lang pud sila mutabang. Ug syempre, tungod kay gawa sa bag-ong Pinoy-anan, may groceries pang nadawat ang maong tiguang. Hasta ang pagpa-check up ni ini, gumikan sa mga sakit-sakit nga gipamati, gitubag usab sa pipila ka mga maayong tao. Amo pong paningkamutan, ma'am, nga masustain na mo ang weekly or monthly na maintenance ni tatay og vitamins para sa iyahang lawas o sa iyahang tambal pod para sa iyahang tuhod o sa iyang tiil. Ilabi na sa papacheck up nato sa iyahang tawag ani iyahang kondisyon sa lawas. Pamatuod lang kini mga kapuso nga sa kaluoy nga mabati sa ato mga kasing-kasing, makapausab gayud og usa ka kinabuhi. Ug ning panahon sa krisis karon, di unta nato hikalimtan ang pagtabang nga way pagduha-duha. Lian Singkulan, Balitang Bista.